Hello guys, good day. Naday ko i-content karon guys. Kuha ni siya kanang gamit ni siya sa kuan magamit sa church. To gamit ni siya sa church pero di ni siya kuan kanang property gyud sa among church gyud. Kay kini siya is kuan lang hinulman lang bitaw. Pero mga pila na magud ka Sundays is wala nagikuha sa tag-iya. Then mientras pa nagikuha pa kami pa nagamit. Then ang tag-iya ani is kuan siya kanang ga-support gyapon sa among church ba. Dili ingon nga ga-support through financial pero ga-support siya to kuan kana in case nga mag-abang mi sila kuan mga sound systems dili siya gahatag og price tod kani siya kay ga-rental ni siya ang tag-iya ani kanang na siya ay business nga sound system ba o kanang mga lights bitaw iyang ginaparental. Then kani siya guys kuha siya songbook, wala pa magod niya gikuha sa mo nang tanawa sa guys kung unsay itsura. Guys mao siya guys pero unsa yang nabantayan guys. Ara guys mao na yung problema guys giin-ani ra siya. And then tanawang likod guys igora gitusok diri guys silbi murag na putol bitaw siya. Nakoy idea guys nga kuan siya kanang na siya islat siguro ang katong islat niya diri kanang mura siya lapad bitaw para i-insert lang siguro na kuan na siguro na daot na putol unang ginaanin lang nila. So kita mo sa kahimtangan ng stand guys na guys mo ang ako yung content ni guys is buhatan lang nato og kuan siya kato siya holder dito dapat kay para di siya huyang ba guys huyang kayo tuyok kay wala pa mo pud gikuha pud sa tagya manang atos ang iayon kay para magamit pud sa among church. Then kuan even though nga dili ni sa property sa church pero ako magutog tabang ang tag-iya magud ani niya sa among church manang balag iyang kwaon kuan na gyapon kanang okay ra gyapon sa amo to. Ako ibutang sa kuan guys kani sa screenshot ang kung unsay link ato sa tag-iya ani kay basin na may interested mo abang og mga sound system na ba og mga lights ako lang kuan ibutang sa description siguro ang link sa ang Facebook or kani i-search lang ninyo diri na ko i-kuan ibutang. Then before na to kuan ay tuod ang akong ibuhat aning connector guys is magamit kog 3D print kuan siya silbi plastic lang bitaw pero at least para makuan lang ba malig-on bitaw siya dili siya huyang buhatan na to connector guys gamit ang 3D print. Then before ta mag-design kasi bago pa ka ani nga channel, don't forget to like and subscribe then click po sa bell button aron updated ka sa ato upcoming videos then ato nang sugdan guys. Let's go.
So now mana na to kuan guys, print. Guys. Then i-try na to install guys. Kaya siya guys. Kayang iyang likod mo guys is nasa slot.
Kaya siya guys. Then kani morning inana akong design kaya para igon lang siya i-insert na guys. So haom ko siya guys. Then kani din bangag mo rin iyang sa stand. Try na ito pansak guys. Guys, haom kayo guys Actually, mana guys, stand ni siya sa songbook. Ating iba. So, nara yung finish nga product guys. And ugma ato na ning atod sa church para ilang magamit. Kaya nga na maganda siya guys. So then dire din songbook. Para in kaso kinsay ma-assign sa kanta, hindi na siya maglisod bitaw og kuan sa lyrics. Then thanks day for watching guys, kaya nakaabot mo aning oras sa paglantaw. Then don't forget to like and subscribe kato sa mga bago pa. Then thanks sa iyong support guys. God bless.